mga igala, kumusta og may gabi kanyang tanan ka mga pamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasabdan kini sa inyong mga igala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo ka natong andam sa karang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan og salimbahon nga Dios na kasatronos kita saan sa mga langit. Ninintak na sa kagahion ikaw among gipasalamatan tungod sa gihapon padayon ng imong mga bilahong pulong ang mga patalinghugan dinhiyas kahanginan. Ikaw magapanalangin o Dios sa matag usa ka mga tawo karon nga nagapaminaw niini nga programa. Nga pinaagi unta niini nga programa ang imong mga bilahong pulong ilang mahangpan o kining pulong ilang madunggan dili mahimong kawang silang kinabuhi o kini mugiya mutudlo sa matag usa nga modul mo alagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay anaa nagapakita sa imong dakong kaluoy o gugmas matag usa namo. Nining mga gotloan nining mga panahon na gikinahanglan namo ang imong tabang o Dios tungod sa imong nakita nga sitwasyon sa panahon nining nga kalibutan karon nga puno sa problema, puno sa mga kasakitan o uban pa. Busa kami naghahangyo diha kanimo nga ikaw tabang sa matag usa magahatag sa panginahanglanon labi na sa mayong panlawas o Dios. Salamat nga ikaw magahatag magatubag sa among pagampo pagadawaton namo kini uban sa kapasayloan sa among mga kasalanan tungod lamang kang Kristo Hesus nga manluluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug mga kigaan, welcome nitong programa sa kanginan Jesus is our hope, no? Sa tanan nato nga mga sumusunod sa ato nga programa dinha sa radio maingon man sa ato ang live broadcast. Welcome mga kaigsunan og mga kaigalaan. So ato nga pasalamatan nga nini higayuna nana si Brother Libby ato nang makauban nini panahon na mga kaigsunan. So sa tanan nato nga mga kaigsunan dinaron nga nagapaminaw sa nagkalain-lain nga dapit dinhiya sa Liti, dinhiya sa mga isla sa norte, dinhiya sa Malapascua Island, Kinatarkan Island, Sibitngil Island, dinhiya sa Bantayan Island. Mga kaigsunan ug mga kilan, welcome mong tanan nining ato nga programa. Unya ato sa pasalamatan ang atong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong programa bisan sa ilang kalayo, no? Dinhas nagkalain-lain nga dapit sa gawas na sa nasod, dinhas sa Australia nila ni Sir Gerardo Lubitanya uban sa iyang pamilya, ni Pastor Randy Suson usab, maingon man sab nila ni kini ang Ma'am Pretty Miss Simons. Mga kaigsunan dinha sa Norway ni Mami Anne Fuentes, dinha sab sa Saudi Arabia kang Brother Ronilo Itang. Ug sa tanan-tanan na lang nga nagasunod nining itong programa dinha sa nagkalain-lain nga nasod. Nahibaw ta nga bisan di sila mo padangat sila mensahe usahay nga dinhi sa to nga Facebook live natay ma-receive nga mga feedback nga mag-view sab sila sa ato nga Facebook live. Dili lang ingon nga live na kundi sa kanang mga relive na lang na mga review na lang sa atong live tungod kay dili man sila ka kini ang tan-aw on time tungod kay magkalahi man ang oras sa Pilipinas ug sa lugar nga ilaha karon nga gistaran. Pero taliwala nila mga butanga ato gihapon nga pasalamatan nga bisan dili na live mga kaigsunan naa gihapon ang gugmas pagpatalingog sa mga bilihong pulong sa Ginoo. Sa tanan na lang nato nga mga kaigsunan dinas nagkalinlain nga mga kabukiran nga nagapaminaw sila nga mga radio. Ang uban naglantaw sa Facebook pero kasagaran gyud nga feedback nga itong mga dawat doon nagay mas daghan gyud ang nagsunod og nagapaminaw pinaagi sa radio. Ang atong mga kaigsunan nga nagamit og mga sound system, mga trompa aron lang gyud nga mapalanog ang ato nga programa, no? Dinhiya sa Kadawawan, dinhiya sa Lipayran, may mas naglain-lain dapit dinhiya sa Danbantayan. Mga kaigsunan nato dinha nga ilag yung gisakripisyo ang ilang mga sound system para lang nga ang pulong sa Ginoo mapalanog sa ilang nga dapit. So niining mga higayon og nga mga sakripisyo ato nga gihimo mga kaigsunan nga nakigbahin tas pagbuhat sa bulhaton sa Ginoo nga mao ang pagpakuyanap sa maayong balita sa tibok dapit ug sa tibuok kalibutan mga kaigsunan ug mga kiglan. Kay kini nga tong gihimo nga Facebook live worldwide man ni siya. Unya kanang inyong gihimo din na ang pag-tune in sa inyong radio, pag-connect sa inyong mga sound system,
nakahimo gyapon mo ana og kiniyang pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo dinha sa inyo nga dapit. So pinaagi na nga prinsipyo ani na nga pamagi, nalipay gud mi dinhi ang mga kaigsunan og mga kaigalan og labos tanan, nalipay usab ang atong makagagahom nga Dios nga tuwa sa langit tungod kay mihimo tas buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita alang sa kaluwasan sa matag usa. So sa tanan lang karon nga naghimo nining mga butang labi na sa atong mga tigpaminawan, salamat sa kanunay inyong pakigdugtong og pagsuporta nining ato nga programa. Nya ato sa day nga iwil ka ato sa day nga kuan din ha si Dr. Konkon Lubitanya uban siyang pamilya. Dok, maayong gabi nimo din ha, Dok. Unya salamat sa kanunay sa imong gugma sa pag suporta usab sa buluhaton sa Ginoo. Mayon man din ha kang Brother Remy Sigarino uban ni Tinday, mayong gabi ninyo din ha kaya nya ang Dios magapanalangin kaninyo. Siguro mga kaigsunan ug makiglan si Brother Libby dunay mga mensahe ug mga atong mga iya pog mga minahal kinabuhi nga iyang pag kumustahon. So Brother Libby, okay, daghang salamat Brother Isaw. So may gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers na to. So kamon tanan mahigala kinasingkasing namo karong gabi na nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope, no? So nawala ta og mga pila ka gabi tungod kay importante sa atong gilakaw dito tas Bohol o kalahos Ginoo na ibalik ta sabta dinhi padayon na sabta higalag kita o madungog nato ang madungog dinhi sa atong programa sa Jesus is our hope. So karong gabi na pwede na mo makapadangat higalag mensahe, text lang mo dinhi sa atong number or mo message mo sa ato nga live mga higala. Mamalihog lang mininyo, no? Atong tanan nga mga viewers, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang atong programa para sab sila ma-blessed sa pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan ni or mga pangutana nga atong pagatubagon dinhi sa atong programa. Manang ato sang ginapahibalo sa atong mga pinalanggan tigpaminaw nga kon pananglit na amoy mga importante nga mga pangutana mga higala, so ipadangat ta dinhi namo, no? Pwedeng i-text nyo sa akong number, pwede sad i-message nyo higala sa ato nga live aron amo nang isuwat sa notebook aron moabot ang panahon nga ang inyo nasab nga mga pangutana mao'y atong pagatagdon. O niya may gabisan sa atong tanan nga mga newly baptized members, no? Kutob sa naminaw karon mga bag-ong na baptize, so atong gina-welcome ang tanan sa atong programa dinhi sa radio. So minaw kita pirmi tungod kay kining atong programa mga pangutana ni nga atong pagatubagon dinhi sa atong programa nga makadungag kini sa ato nga kahibalo mahitungod sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ni ade akong basahon. Ang patay gamayng sala adtos purgatorio. But na way purgatorios Bible. Okay, murag sa madadihos masunigikan kini nga text. Pagyod pasiatab ang patay mo adtos langit, mabaho ang langit. Murag yapon nga number. So pwede mo higala makapadangat kay ato nang basahon dinhi ang inyong mga mensaheng ipadangat dinhi sa atong programa. Siguro Brother Isaw naay mga mensahe diya nga atong nasa atong screen. Mahimo siguro nga imong pagabasahon karong gabi una. Okay, daghang salamat Boy Libby. Ato ni nga tagad pagtagad usab mga kaigsunan ang mga mensahe sa ato ang mga viewers, no? Aron nato usab makita kung asa ni sila nga dapit nagsunod sa ato ang programa karon. So niya si Brother Jimel Dikino Laloses, good evening kapag laom, God bless. May gabi isa diha kanimo Brother Jimel. Niya sab si Brother Elmudam Flores. Mayong gabi ninyo duha brad. Brad Libby, Brad Isaw, wa man diha si Brad John. Wala si Brother John karon Brother Elmudam. Tungod kay doon na sab siya importanteng lakaw, nagserbisyo siya ron sa patay dito sa Nazareth. Dini apos Brother Ronilo Itang, mayong gabi Brother Isaw kay Libby.
ug sa tanan nga mga kaigsunan nga makanunayong nagsunod ning programa. God bless. Niya sa Brother Jerry Nailon, God bless us all, og programa sa radio. Ani pod si Brother Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo diha sa Station Brad, og labi na sa tanang naminaw sa maong programa. Dinhi asab sa tong Pikas Monitor alang sa tong mga kaigsunan ug mga kaiglan nga wala makahimo sa pagpadangat sa ilahang mga mensahe ni si Sister Luida Agdalapis Tumakas, watching from Iloilo. Niapod si Brother Jimuel Dikinolalusis. Niapod si Pastor Pedro Golina Rosales, watching from Kawayan Masbate. Niapod si Ma'am Jing Uslington. Nani siya sa ibang bansa sab. Niya si Brother Jimmy Ranisis, watching from Mandawi City. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Dr. Konkon Lubitanya. Niapod si Brother Tata Likay-Likay Sanglitan. Niya sab nakiguban kanato si Ma'am Pritimi Simons, watching from Australia. Niapod si Brother Ariel Kababan. Niapod si Avilon Grits. Niapod si Sister Michelle Berosel, watching from Hilutongan Island, Kawayan Masbate. Niapod si Brother John Magdadaro, watching from Daan Bantayan. Niapod si Brother Abner Duello. Niapod si Sister Aida Terana. Niapod si Sister Sara Katampatan. Di niapoy mensahe si Brother Kern Hapitan. Mayong gabi sa tanan natong suking tigpaminaw. Labi na nila ni Sister Elisa Pilayo, Brother Ramil Pilayo, Sister Rachel o Brother Wilfredo Hirarman, kauban sayang anak nga si Sister Elizabeth Hirarman og ni Lula Julita Tagalog. Uy, mayong gabi day no ni Nanay Julita din ha sa Tambungon. Nay, mayong gabi og kumusta naman ka? Hoping magkakita na sabta utro. Nay, din niya po yamin say mayong gabi pod sa tanang candidate sa baptism. Niya po si Sister Luida Agdalapis Tumakas. Good evening watching. Good evening to all. God bless, watching from Adventist Academy Iloilo. So may gabi ninyo din Sister Luida. Then wa na may mga mensahe nga napuno mga kaigsunan ug makiglan ngadto tas paghatag pagtagad sa pangutana nga Okay na siya kung basahon ba daw isaw? Brother Lebe. Okay, niagikan sa Dolores, no, Ormoc City. Gikan ka sa mga Disor family. Mayong gabi, Kuya Libi, Brad Isaw, salamat sa Ginoong Dios. Padayon gihapon, padayon gihapon ang inyong programa para daghang pangkatawhan ma-bless. Salamat. Okay, salamat po, Sir Philly Disor. Di pagi atong basahon. Good eves, pag-usab, Kuya. Pakigreet lang ko ni Brad Noel Gonzales og sa akong bana, Wilfredo Disor. Among anak si Janre na minaw mi karon, Kuya. Salamat. Salamat kayo sa tanang taga Dolores, Ormoc City, or tanang taga Ormoc karon nga naminaw, og tanan nga makaigalaan nato naminaw sa bisan asang dapita dinhis kalibutan mga higala. Kamong tanan, welcome sa atong programa karong gabiuna. So akong ihatag ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libing adto ta mga kaigsunan sa pagtagad sa pangutana nga gitext ngadto kang Brother John. Unya gi-forward lang niya dinhiya sa to aton kay dili lagi siya makaari kay naa sa giserbisyoan nga patay. So ang pangutana nagisgot nga, Sir, maayong gabi kaninyo. Mangutana ko, sa unang panahon ba may sabadista na? Kaysa ako namatan katoliko man. Salamat si Hernan Katubay ni. So ato nga sublion, alang sab sa atong mga kaigsunan nga gustong makigbahin sa pagtubag sa pangutana. Ayang pangutana nagingon, Sir, maayong gabi kaninyo. Mangutana ko sa unang panahon, may sabadista na ba? Sa unang panahon ba may sabadista na? Kaysa ako namatan katoliko man. Salamat si Hernan Katubay ni. So salamat Brother Hernan Katubay
Sa imo nga pangutana nga gipadangat dinhiya kabahin nini mo pangutana nga sa unang panahon do na nabay sa Sabadista kay ang iya imong namatag kahayag Katoliko naman. Mga kaigsunan o mga kaigilaan, kung balaan nga kasulatan ang atong basihan kay based on the Bible man gining atong programa, kung atong pangitaon ang ngalan sa pundok nga Seventh-day Adventist sa Biblia, nga ngalan sa pundok ngalan sa pundok, di gid na nato mabasa kay ngalan sa pundok man. Kay wala man ginganlan ang iglesia or pundok, ngalan sa pundok nga gihisgutan dinhaa sa Biblia. Walay gingalan nga mao ni simbahang mauna. Kuna pong pulong nga Katoliko or kining Roman Catholic Church dinhaa sa Biblia, di sad nimo mabasa. Kay nga naman, wa man ni sila sa Biblia mga kaigsunan kay kini ang mga iglesia wa may pangalan kaniadto. Kung panahon nga ang simbahan nga mga tao nga mga Kristohanon kung asa nga dapit sila nasakop pareho ng Antioquia, ginganlan ra sa Biblia og iglesia dito sa Antioquia. Kung imo nga tan-awon sa Biblia. Pero kung maghisgot ta nga ang doktrina or pagtulunan sa mga Sabadista naaba sa Biblia, klaro gid na nato nga ato sabna makita og mabasa. Kay kanang pulong Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaiglaan, doon na kahulugan kanang pulong Seventh Day, nagkahulugan kana og nagbantay sa adlawng ikapito. O kanang pulong Adventist, naghulat sa ikaduhang pagbalik ni Kristo or naghulat sa pagbalik ni Kristo. So kung imong lantawon og susiyon, kana dayang pulong nga Seventh-day Adventist, ang kahulugan nini mga kaigsunan og mga kaigalaan, nagbantay sa adlawng ikapito og naghulat sa pagbalik ni Kristo. Karon kamo dinhaa nga naminaw, kung naghulat mo sa pagbalik ni Kristo og nagtuo mo nga mobalik si Kristo, matawag mo Adventist mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung kamo nagbantay og nagsunod sa adlawng ikapito, nga maong adlawng igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglaan, matawag pod mo og Seventh Day. Ngano, Seventh-day Adventist. Kaya naman, nagbantay mo sa adlawng ikapito mga adlawng igpapahulay og naghulat sa pagbalik ni Kristo. Mao na kahulugan sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaigalaan. Karon, mabasa ba nato sa Biblia ang pulong Seventh Day mga kaigsunan og mga kaigalaan kini Seventh-day Adventist? Ato ni siya nga tan-awon. Sa Genesis kapitulo 2 versikulo 2 ngadto 3 mga kaigsunan, 1 ngadto sa 3, ingon ani ang ato nga mabasa. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan nini tungod kay nini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, ang pulong Seventh Day diha sa Biblia atong makita og mabasa mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kanang pagbantay sa adlaw nga ikapito ato nang mabasa dinha sa Biblia. Og buot ko nga masayod mong tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang pagbantay og pagpahulay pagbalaan sa adlawng ikapito or Seventh Day, ang una nga nagbantay, nagpahulay og nagbalaan nini ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Pagkatapos sa Dios nga gitukod niya ang kalibutan, sa adlaw nga ikapito, siya mipahulay, mibalaan niining adlaw igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Hinungdan ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist mausab ang gihimo o giadapt nga pagtulunan nga diha mga kaigsunan og mga kaiglaan taliwala sa pagdaig og pagsimba sa Dios ara sa adlaw nga ikapito pagahimuon ang pagpahulay og pagbalaan pagsimba ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay nganon
Mao man kana ang atong makita og mabasa diha sa Biblia, mga kaigsunan og makiglan. Karon ato na nga nakita nga ang pulong 7th day ato nga nabasa dinaa sa Biblia. Nang karon ngadto nasabtan ining Adventist kining nagpaabot or naghulat sa pagbalik ni Kristo, mga kaigsunan og makiglaan. Kung ato ning mabasa-basahon, dinihas balasahon sa balaan nga kasulatan nga nasulat dinhiya, mga kaigsunan, sa Tito kapitulo 2 versikulo 13, ingon ani ang ato nga mabasa. Sugdan lang nato sa 11 ngadto 13. Nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. So ato gyud timan-an, mga kaigsunan ug makiglaan, nga ang kaluwasan kini alang sa tanang mga tao, dili kay pinili lang, dili kay kadturang musulod sa iglesia may maluwas, mga kaigsunan ug makiglan, kundi tanan nga mga tao dunay kahigayunan sa pagbaton sa kaluwasan, mga kaigsunan ug makiglan. Ang pangutana karon, unsaon man pagbaton sa kaluwasan? Kung ato nga padayonon ug unsa gipadayag sa Dios, mao ni nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun o sa mga pangibog nga kalibutanon. Karon ang pangutana, unsa may magtudlo sa tuwas pagbiya sa pagkadili Dios nun o sa mga pangibog nga kalibutanon? Walay lain, mga kaigsunan og makiglan, kundi ang bugtong magtudlo sa tuwa sa pagbiya nining mga butanga, maulang ang pagbasa sa pulong sa Ginoo og pagtuman kung unsay nasulat nini. Kay kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, nagingon, kay ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpanulid og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung imong lantawon og susiyon, ang gipadayag sa Dios nga mo'y magatudlo sa tao sa pagbaton sa kalawasan, mao ang iyang pulong, mga kaigsunan og makiglan. Hinungdan nganong importante kayo ang pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao, tungod kay ang pulong sa Ginoo mao ni ang magatudlo kaniya ngadto sa kalawasan. Nang karon natong padayonon, mga kaigsunan og makiglan, og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun dinhi niining kalibutan na karon, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Kung imong lantawon og suyon, mga kaigsunan og makiglan, ang pulong Adventist or nagapaabot or magpaabot sa pagbalik ni Kristo ato sab nga nabasa dinha sa Biblia. So kung imong tan-awon, mga kaigsunan og makiglan, kanang pulong nga Seventh Day Adventist, ato na siya nga mabasa sa Biblia. Pero kung imong pangutan-on, medinias kanginan nga kanang pulong Seventh Day Adventist nga ngalan sa pundok mabasa bas Biblia, dili gid na mabasa, mga kaigsunan. Kay nga naman, kung imong nga lantawon og susiyon, ang mga iglesia or pundok simbahan nga gisgutan dinhi sa Biblia, wa kay mabasa nga ginganlan og Seventh Day Adventist. Sa maong kaagi, mga kaigsunan, labi na kang Brother Hernan Katubay nga ang iyang namat-an nga iglesia Katoliko na, kanang pulong Katoliko, mga kaigsunan, or Katolik, nagkahuloan sa English version, sa English ana gisgutan og kini ang Katolik. Ang kahulugan niya ng Katolik, universal. Og nahibaw ba mo nga kanang pulong Katolik or universal, mga kaigsunan og makiglan, address na paingon ngadto sa mga Kristohanon. Subot pasabot, mga kaigsunan og makiglan, nga kining universal or Catholic address ni ngadto sa mga Kristohanon nga nagasunod og nagatuo kang Kristo. Kay kanang pulong Kristohanon lagi ang kahulugan na mga sumusunod og tumuluo ni Kristo. Karon kung imong lantawon, ang Katolik ba, mabasa ba na ang Katoliko dinha sa Biblia or ang ngalan sa simbahang Roman Catholic Church, imo bang mabasa sa Biblia? Ginganlan ba, mga kaigsunan og makiglan? Wala sabtay mabasa nga naay gisulti sa Biblia nga ngalan sa iglesia Roman Catholic Church, mga kaigsunan og makiglan. Although nining atong panahon karon, doon na daghang mga revised Bible or mga biased Bible
kana pong sinuwat sa ilang kaugalingon nga pundok or iglesia mga kaigsunan ug mga kaiglan og nakabutang na dito ang ngalan sa pundok or sa simbahan nga ilang gipasakupan. Pero sultian ta mo mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung diniya lang gyud sa original nga pagkahubad gikan sa Griego o sa Hebro nga Biblia, di gyud nato mabasa ning mga ngalana sa iglesia mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kay dinhaa sa Biblia wala nganli mga kaigsunan ug mga kaiglan ang mga simbahan, kundili ang imong mabasa lang iglesia sa kini Antioquia, iglesia sa Roma or unsa na dinha nga gisgutan pa dinha sa Biblia mga kaigsunan og mga kaiglan. Karon atong pukusan ang mga butang kini bang di man nato mabasa ang ngalan sa simbahan, atong suwayan og mabasa ba ang pagtulun-an nga gitudlo sa simbahan mga kaigsunan og mga kaiglan. Unang-una, diniya sa simbahan Seventh-day Adventist, nagtudlo ni ang iglesia or simbahan sa Seventh-day Adventist nga bantayan og sundon ang adlawng igpapahulay nga mao ang adlawng Sabado mga kaigsunan og mga kaiglan. Karon kining gitudlo sa Seventh-day Adventist nga bantayan paulayag balaanon ang adlawng igpapahulay mong adlawng ikapitong adlawng Sabado, mabasa ba ni nato sa Biblia? Yes mga kaigsunan ug mga kaiglan, ato ning mabasa sa Biblia. Kung balikan ta Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, ang Dios tapos siya makahimo sa kalibutan, siya magpahulay sa tanan niyang buhat sa adlawng ikapito og iya nga gibalaan og gipalayan mga kaigsunan og mga kaiglan og ang adlawng ikapito iyang gipanalanginan. Subot pasabot nga mga kaigsunan og mga kaiglan sa pagkamugna sa kalibutan naa na dinha ang adlawng igpapahulay og ang una nga may pahulay sa adlawng igpapahulay mao ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kay kitang mga tao nagatuo og nagailaman ta sa Dios, ang Dios man ang atong gialagaran, mga higala og mga kaigsunan, mausab ang atong buhaton, sundon nato ang gibuhat sa Dios nga iyang gipahulayan ang adlawng igpapahulay. Kay kung atong lantawon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang Dios nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Ang 9 og Dios nagingon, sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mayo sa kaadlaw nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. Kaysa unom kaadlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, og mipahulay sa kapito kaadlaw busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. So kung imong lantawon og susiyon, ang Dios dunay sugo nga ang adlaw igpapahulay gikan kinahanglan atong pagainomduman og pagabalaanon mga kaigsuonan og mga kaigilaan. So karon unsa maning adlaw ang adlawng igpapahulay? Maong adlawng ikapito. Karon unsa maning adlaw ang adlawng ikapito? Kung inyong lantawon og susiyon ang kalendaryo, mag-ihap mo sa pilmirong adlaw hangtod katapusang adlaw, ang atong makita dinhaa mga kaigsunan og mga kaiglan, ang adlawng ikapito mao ang adlaw nga Sabado. Nan karon kung imong lantawon og susiyon diha sa pagtudlo sa doktrina sa Seventh-day Adventist nga bantayan og sundon ang adlawng igpapahulay mong adlawng ikapito, atong makita nga suportado sa Biblia. Nan kay suportado gitudlo man sa Biblia, but pasabot nga sa una pang panahon kining pagtulunan sa Seventh-day Adventist naa na mga kaigsunan og mga kaiglan. Og pasabot nga kining pagtulunan nga gitudlo sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaiglan, mao kani ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga mao ang kamatuoran. Nan imong makita nga naa gyud kung ato nga basahon mga kaigsunan para maklaro lang gyud. Sa panahon nga si Kristo nagpakataon niining kalibutan na, mga kaigsunan og mga kaiglan, iya nga nabatasan nga sa matag adlawng igpapahulay, musulod gyud siya sa simbahan, sa sinagoga aron sa pagbalaan og pagpahulay nini.
Karon kung ato ni nga basahon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang gisgutan dinhi kung ato ning basahon. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 og 31. Kung ato ni basahon nagingon, og siya miabot sa Nazaret, diin siya didto magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw igpapahulay anaa siya sulod sa simbahan aron sa pagbalaan og sa pagpahulay sa adlaw nga igpapahulay. So kung ato nga lantawon dinhiya sa Biblia nga giuluhan og Bag-ong Testamento nga Bag-ong Testamento sa atong manunubos Ginoong Hesukristo. Ang kini ang imprimatur niya ni si Santiago SG DD Arsobispo sa Cagayan de Oro. Pasabot Bible ni or official Bible ni sa mga Roman Catholic Church. Karon unsa may nasulat nini? Kung atong basahon sa sama nga bersikulo kapitulo sa Lucas mga kaigsunan ingon aning gisgutan. San Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon, og miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidak-an, og sumala sa iyang batasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado, og mitindog siya aron sa pagbasa. So kung imong lantawon og susiyon, si Kristo ang iyang nabatasan sa matag adlaw igpapawlay adlaw Sabado, naa siya sulod sa sinagoga or sa simbahan. So diha sa pagtudlo sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaiglan, may tungod sa adlaw igpapahulay nga mong adlaw Sabado, kanang doktrina kaniadto pagyud na sa una pagyud na mismo si Kristo nagtudlo og nagsunod niini nga doktrina or pagtulunan mga kaigsunan og mga kaiglan. So imong makita nga ang pagtulunan or ang gitudlo sa Seventh-day Adventist na bisan pa sa una pa nga panahon sa kapanahonan ni Kristo og sa kapanahonan pagyud sa kapanahonan pagyud sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, naa ang doktrina nga adlaw igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon kung ato nga lantawon og susiyon, kining adlaw igpapahulay nga gitudlo sa Roman Catholic Church nga adlaw Domingo naabas balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaiglaan? Wala tay mabasa nga ang unang adlaw nga mong adlaw Domingo adlaw igpapahulay nga gitudlo kana sa balaan nga kasulatan. Wa gid tay mabasa. Kundi inoon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa referensya sa Roman Catholic Church o sa simbahang Katoliko, doon na tayo mabasa mga kaigsunan og mga kaiglaan nga kining balaura dili ni balaod sa Dios kundi balaod ni nga iya sa tao nga membro sa Roman Catholic Church mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon dinhiya sa Sunday service sa kini ang referensya o sinulat nga iya og panag-iya sa Roman Catholic Church o sa simbahang Katoliko, nagisgot dinhiya nga nagingon, early believers keep Saturday as the Sabbath. Ato ginantiman-an, ang unang mga magtotoo ngadto kang Kristo or ang unang mga Kristohanon, ang ilang nga gibantayan o gipahulayan giilang nga adlaw igpapahulay mao ang adlaw Sabado, Saturday. Kung atong padayonon until March 7, 321 CE when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. Pagkaabot sa Marso 7, 321 sa diha nga si Constantino o sa karomanong emperador nakabig sa pagtulon-ang Kristohanon mga kaigsunan og mga kaiglan, nagpasa siya og balaod nga matag magtotoo ngadto sa Dios kinahanglan magsimba sa adlaw nga Domingo. Kung atong padayon nagingon, the day the pagans worship the sun god. Og nianang adlaw Domingo, diin mao nang adlaw ang mga pagano nagsimba sa adlaw mga kaigsunan og mga kaiglan. Unsa ilang gisimba? Ang adlaw og dili ang Dios nga may magbubuhat sa langit og sa yuta. Kanang adlaw Domingo, tingsimba kana sa adlaw nga giila nila nga Dios, kanang adlaw nga tong makita mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong padayonon, believers still keep Saturday as the Sabbath. Bisan taliwala nga si Constantino nagsangat og balaod nga ang matag Kristohanon mubantay sa adlaw nga Domingo, ang mga kini ang Kristohanon nga mga Kristohanon nagpadayon gyapon sa pagbantay sa adlaw nga Sabado taliwala nga dunay balaod nga gisangat si Constantino. Karon kung atong padayonon nagingon,
until another law was passed 11 years later. Pagkatapos sa 11 ka tuig, tapos masangat ni Constantino ang unang balaod nga ang matag tao, matag tumulo sa Dios, musimbas adlong Domingo. Doon na nasab ikaduhang balaod nga gipasaka si Constantino o sa Romanong gobernador nga sa diin mga kaigsunan og mga kaiglan ingon ani na nga balaod. This law signed into decree by Constantine forbid believers to worship on the Sabbath Saturday, and it was punishable by death by the Catholic Church. Kung imo lang tawo no susiyon, nagsangat na og balaod nga ikaduha si Constantino nga sa din ang mga tao nga tumulong ngadto sa Dios nga magbantay sa adlong Sabado, sila pagapatyon sa mga sila pagapatan patyon sa simbahang Katoliko, mga kaigsunan og mga kaiglan. Klaro kani sa atong gibasa o? Kung imo lang tawo og susiyon padayon nagingon, many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath Saturday. Niadtong sa unang panahon, sa unang mga Kristiyanon, daghang mga Kristiyanon ang nangamatay pinaagi og kalayo tungod lang sa rason kay ilang gibantayan ang adlong Sabado. Karon kung imong lantawon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa una pa lang kanang doktrinaha og pagtulunan nga maong adlong igpapaulay Sabado naa na gyud na. Og ang una niya na nga nagpahulag nagbalaan ang Dios nga may nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon si kinsa man ang nagbuhat nining balaod nga adlong Domingong adlong igpapahulay, sa atong gibasa walay lain nga nagbuhat kundili si Constantine the Great mga kaigsunan og mga kaiglan, or si Constantino nga mao ang usa ka Romanhong gobernador mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, ang doktrina nga gitudlo sa Roman Catholic Church nga ang adlong igpapauloy maong adlong Domingo dili suportados Biblia kay kining pagtulon-an na iya lang nga hinimo og tao. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, mao kana ang mga pulido og konkreto nga ebidensya gikan sa balaan nga kasulatan og sa sinulat nato, sinulat sa mga kaigsunan nato nga mga Roman Catholic Church nga ang adlong igpapauloy nga iya sa Dios, ang adlong Sabado og ang adlong igpapauloy nga Domingo nga giilas kadaganan, adlong igpapahulay kini nga iya sa Roman Catholic Church, iya kini nga panag-iya sa mga pagano sa pagsimba sa adlaw mga kaigsunan ug mga kaiglan. So salamat sa imo nga pangutana Brother Hernan. Ang imo nga pangutana natubag na og alang pagyud sa paghatag og dugang katin-awan bahin nimong pangutana nga sa unang panahon may sabadista na ba? Kay sa ako namatan Katoliko man, salamat si Hernan katubay ni. So sa dugang pa nga pagpasabot nining pangutana, si Brother Libby muhatag og dugang katinawan nini. Brother Libby? Okay, kung salamat Brother Isaw, may siguro nga imong lilion dia basig na ay nahidugang nagtan-aw or nagpadala og mensahe. So palihog Brother Isaw, naabay na kasulo diha. Okay, salamat Brother Libby. Bago lang gining sulod ang kang Brother Neil John Bersero, ingon sa mayong gabi ninyo diha mga brothers nya og sa tanan nga mga nagapamati sa atong programa sa radio og sa mga viewers sa live sa FB, og i-greet nako ang akong amigo nga kanunay namati ninyo, Roy Kaayon og Edna Kaayon. So salamat Brother Neil John, og mayong gabi ni Brother Roy og ni Sister Edna Kaayon. Brother Libby? Okay, dagan salamat no Brother Isaw. So ang pangutana karong gabi na nga atong gitagaan og pagtagad, naghisgot siya mahitungod sa mahitungod sa word sa badista, no? Doon na nabakunoy sa badista sa unang panahon, kaya ang iya kuno nahibaw-an ang Katoliko mayog kunoy una, Roman Catholic Church. Kanang word sa badista higala kung kami imo nga pangutanon, dili man na maoy among mao'y gingalan sa amo, di man na mao'y ngalan sa among pundok sa badista. O, kanang word sa badista, kuna siya kanang mga tao na nga nag-ila nga ang Sabado mao ang adlawng igpapahulay. Kay, umagiskot kag sa badista, in general man na, ang mga Hudyo sa badista, si Kristo sa badista, kadtong mga magsusulat Dios Biblia, mga tao sa Ginoo sa una, sabadista. O sa daan tugon, mga sabadista. Si Moses, sabadista, nga naman. Kay, in general, nagbantay man sila Sabado.
Oh, ang Seventh-day Adventist maapil pa gitawag og Sabadista. Nga naman kay nagbantay man og Sabado. Kay kung Domingo pa ang gibantayan sa nimigalang Seventh-day Adventist, kung Domingo pa ang among giila nga adlaw nga igpapahulay, matawag sadme tingali og Domingista. Oh, kay kalabanan nga mga pundok karon relihiyon sa kalibutan nga nagtuo kang Kristo or group of Christians mga higala, majority nga ang gibantayan adlawng Domingo. Kalabanan gid na siya. Ang Seventh-day Adventist group of Christian man po ni, Kristiyanos man tungod kay nagtuo mi mahitungod kang Kristo nga Dios og manuluwas, nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo tungod og alang kanato, o niya tuaron siya sa langit, nagsaad siyang mabalik dinhi alang siyang katawhan. So matawag niya ang Seventh-day Adventist og Christian, o Christian nga Sabadista. Ang kanangalan nga Seventh-day Adventist kanang word lang seventh day, di ka na sa pulong nga nagbantay sa adlawng Sabado. Mga tao na nga nagbantay sa adlawng ikapito nga mao ang adlawng Sabado, kanya kanang pulong Adventist, ang meaning ana nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nagapaabot sa ikaduhang pagbalik ni Jesus Christ, waiting for the second coming of Christ. Sa ito pa ang kahulugan sa pulong Seventh-day Adventist, mga tao na nga nagbantay sa ikapitong adlaw Sabado ug nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Mano siya ang kahulugan na. Sa iyong pangutana, ari ka sa seventh day mga higala, kay Sabadista naman o makamungutanag Adventista. Doon na ba'y Sabadista sa unang panahon? Kay nahibawaan niya, Romano Katoliko kuno jud mo'y una. O wa paning tumaw ang Roman Catholic Church. Diha na ang Sabadista higala ang nagpahulay Sabado. Ang unang Sabadista mao ang Dios. Simana pala'y edad sa kalibutan mga higala, ning tumaw ang unang Sabadista atong tanawon. Og Sabado ba ang gipahulayan sa atong Ginoo? Akong basaw na sa Exodo 20 versikulo 11. Dinin ako basaha sa Latina Vulgata nga binisaya. Nga gibinisaya kini ni Monsignor Yap nga the official Catholic version ni sa unang panahon. Ya kaning edition karon wala na ni, murag fish out na nila. Wala na sila mag-print. Pero sa karaan mao na yung Biblia sa karaan mahigalang Catholic. Mano ito mabasa sa 11 Exodo 20 versikulo 11. Kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga naa kanila og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Antay ha? Mipahulay sa ikapito kaadlaw ang Dios. Tungod niini gibindisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Ang ikapitong adlaw higala adlaw nga gipahulayan sa Dios. Unsa ng adlaw? Adlawng Sabado. Nang kay adlaw ng Sabado gipahulayan sa Dios, o sa may tawag ana Sabadista. O Sabadista.
Kay mo na yung pangutana, doon na nabay sabadista sa unang panahon na wa pa'y pagtumaw gyud sa pilimirong simana higalas kalibutan. Pagkahimog sa kalibutan, pilimirong simana, atong nakita dayon nga dunay sabadista. Og ang unang sabadista, mao ang Dios. Atong nabasa dinhi, nagpahulay siya sa ikapito ka adlaw. Gibindisyonan niya ang adlaw sa Sabado kon pahulay og misantos kaniya. Sabta di may pagkaraan na kayo di ay? Karaan kayo. Pag panahon pa sa creation higala, paglalang sa kalibutan, unang panahon, unang simana, nakita na itong unang sabadista, ang Diyos sa langit mahigala, nagpahulay ikapito kaadlaw, og nagbalaan niini, og waylain kanang adlaw nga Sabado. Karon kay, ang Diyos man maoy unang sabadista, pangutana, iya bang gihatag, gisugo ba niya sa tao nga ato ng bantayan? Atong tanawon ha? Nagsugo na Ginoo. Atong iatras, dinis 8 ta magsugod. Ngadto sa 10, ang 11 ito itong gibasa ganiha, nga ang Diyos nagtrabaho unom kaadlaw. Gikan sa Domingo, Kotos, Bernes, unom na kaadlaw. Ang ikapito kaadlaw, atong gibasa, nagpahulay ang Diyos. Unsa ng adlaw? Sabado. Atong gibasa sa Catholic Bible, yapon basahon. Ingon din atong mabasa. 8. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Nag-ingon ang Dios, hinumduman nato, di nato kalimtan. Ang Dios nga maoy unang sabadista higala, nagsugo siya sa tao nga di nato kalimtan ang adlaw Sabado. Ako ba sana? Hinumdumi nga santuson, kada word, santuson balaanon mo. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Wagin maingon nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Domingo. Ang giingon sa Biblia nila, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Pero niya, atong tagaag komparison, kadugayan higala ang kining mga Catholic, nagbuhat sila og ilang doktrina. Ang ilang doktrina, niya atong basahon kining gitawag og katisismo mahigala sa Catholic. Kunya unsa may atong mabasa dinhi, atong tagaag komparison ha. Dini atong makita dinhi sa 10 Commandments nila nga gibutang nila sa doktrina Kristiyana. Unsa may atong mabasa? Kay ingos Biblia hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Muna tuntuhan kay Bible ko na. Pero naon sa pagkaunsa nga sa ilang hinimo nga doktrina Kristiyana, ikatulong sugo sa napulo ka sugo, pagsantuson mo ang Domingo og pista nga iglilihi. Sawahin na ni sa pagkatukod na silang pundok higala. Domingo na ang pahinumduman nila kisa nagsugo ani dili ang Dios. Ang Catholic pod mo nagsugo ani nga kasupak sa sugos Ginoo. Ang sugos Ginoo hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Pero ang ila pod hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Domingo og pistang ilihi. Asa may mo sundon na? Kamulay pili ana. Kung ganahan mo musunod anang sugo nga hinimos tao, bantay ng Domingo. Pero ganahan mo musunod sa sugo sa Dios kay maoro ba ni muluwas o niya nato higala. Sundo nato ang Ginoo. Ingon ng Ginoo, pagsantuson mo
ang adlaw Domingo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Ato i-continue basa. Ingon ni sa unahan, sa unom ka adlaw magabuhat ka og buhata ang mga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, ang ikapito ka adlaw o iya gid ang Sabado. Sabado gid ang ikapitong adlaw. Kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Kaklaro ano eh? Minuldi ka ng pagkasultiha higala. Klaro kayo. Unom ka adlaw magtrabaho ta. Sa to pa ang Dios higala nagsugo nga ang adlaw nga Domingo unang adlaw sa igtatrabaho. Part na, ingon Ginoo, unom ka adlaw magbuhat ka. So mag-start ta, Domingo, tutob sa Bernes. So may Ginoo magpahulay ka, anang adlaw Domingo. Unom ka adlaw magbuhat ka, ingon ang Dios, buhata ang tanan yung buluhaton. Apan ang ikapito ka adlaw, ato nabasa diri, apan sa ikapito ka adlaw, nga iya sa Sabado, kung pahulay sa Ginoong Diyos nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Manay gisulti sa Ginoo. So, gikan sa Domingo, sa Bernes, ang sugos Ginoo magtrabaho ta. Pero kanang ikapitong adlaw, Sabado, ingon ang Dios, magpahulay ka ni anang adlaw. Papahulay yun tas Ginoo. Igahin tanas Ginoo sa pagsimba, tantanawon sa Biblia nga bag-ong maayong balita nga Biblia. Paminawin ninyo ang versikulo 10. Ingon ni atong mabasa sa 10 Mahigala sa Catholic Bible gyapon niya sa versikulo 10. Ingon ni atong mabasa, apan ang ikapito ka adlaw, adlaw igpapahulay nga igahin alang kanako ayaw kamo pagtrabaho ni ng adlaw. Tiyan mo na, nag-ingon ang Dios sa isa ka Catholic Bible, ang ikapito ka adlaw, muning adlaw nga atong igahin para sa Ginoo aron sa pagsimba o pagdaig kaniya. Pero nga naman nga Domingo may atong igahin nga naamnas na pulo kasugos Ginoo Dios Biblia. So pangutana, doon na ba sa Badista sa una? Doon na. Pilimiron sila na ang unang sa Badista ang Dios. O kining Sabado nga gipahulayan sa Ginoo, dili niya pakalimtan, dili niya patrabahuan kining ikapito ka adlaw Sabado. O imong basahon ang Levitico 23 versikulo 3, ingon ang Dios kining balaura, di gid mausab nga sa matag adlaw pahulay maghiusa sa pagsimba kaniya. So hinaot pa nga karong gabi na nasabta na to mahigala ang pulong sa kamaturan. Ang Dios baya naghandom nga kitang tanan mosunod kaniya. Mao gid gihandom sa Ginoo. Kay kung basahin Marcos 7 nga tos 9 higala, kawang ang atong pagsimba sa Dios kung ang atong gipangtuman mga balaod hinimos tao. Aron di mahimong kawang ang balaod sa sundon aron sigurado nga sa dos katapusan makauban ta kaniya. Hinaot pa ang Dios magpanlangin kanato kung gabriona, akong ibalik ang panahon ni Brother Sao. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Wala naman tayo igong panahon, mga kaigsunan o makiglan. Sa dili pa hingpit tapuson itong programa. Niya ang atong closing song, mayon man ang atong closing prayer. Okay, magampo ta. Amahan na mo nas kitasan sa mga langit, tinikabuhan ng o Diyos. Daghang kaing salamat sa iyong pagpakiguban ka na mo. Salamat sa mga pulong, kinintanang magitugyan, gisalig madawat sa Kristo ang manalawas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong higalas kanginan uban sa atong bisita, Brother Danrib RCP. Kinin lang sabi niyong mga higalas kanginan, Brother Libby Clavis, uban sa atong kauban, Brother John dito. Kinin sabi niyong higala, Brother Isao dito. Magaingon ka ninyo, mayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.